para sa mga nagtanaw siguro makakita ka ng blind ko. Totally blind. So, yes, totally blind despite being totally blind, Yes. maka-apil gyud po siya sa atong harana. As in. Wow. That means, murag mahatag siya og inspirasyon sa Yes. tanan nga mga PWDs nga naminaw karon no nga dili gyud balakid ang Yes. ang kawadon sa mga pananaw Pananaw. uban Yes. pa dinha no nga maka-join tag mga inguni-ini nga mga songs aka ng singing competition. In fact, Atels, during sa ato ang season 3 man siguro to, tong open contest, usa ka taga Cebu, si Nim Padakay, usa ka banggitan nga mga Yes, awit. makadumdum ko adto. Usa ka PWD gyapon to si Nim Padakay, ni apil sa to ang harana contest. So, ipasabot nga watay pili, Atels. Watay pili. Okay. Oh, so di na nato dugayon ang pag-aawiton ni Wenife Yuzon, ang awit nga Imo pa karon. Atong dawaton sa masigabong palakpak si Wenife Yuzon. Padayon sa himaya mo karon, ang kanhitang nangagi ilubog. Padayon sa hudyaka samtang imo pa karon, kay ugma damlag lain na kay sa karon. Pasagdan ko ikaw nga maguhong sa imong pagmaya nga way tupong. Kalimti kining luha nga sa hilom giluom, kay ugma damlag lain na ang panahon. Apan kini timan nga may adlaw raunya, ang tuman mong kalipay sa kalit lang mawala. Basulan mo ang limbong ug panumpa mong bakak, nahanaw tanan mong pagmaya. Padayon sa himaya mo karon, ang kanhitang nangagi ilubong. Padayon sa hudyaka samtang imo pa karon, kay ugma damlag lahin na ang panahon. Apan kini timan nga may adlaw raunya, ang tuman mong kalipay sa kalit lang mawala. Basulan mo ang limbong ug panumpa mong bakak, mahanaw tanan mong pagmaya. Apan kini timan nga may adlaw raunya, ang tuman mong kalipay sa kalit lang mawala. Basulan mo ang limbong ug panumpa mong bakak, nahanaw tanan mong pagmaya. Apan kini timan nga may adlaw raunya, ang tuman mong kalipay sa kalit lang mawala. Basulan mo ang limbong ug panumpa mong bakak, nahanaw tanan mong pagmaya.